mayong buntag na itong tanan. Today is January 15, kapistahan ni Senior Santo Niño. At tumiron sa Kalinganay kay mangantami sa Santos na Misa para sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Ang driver karon si Koy. So ako ipakita din mga 1 month after sa bagyo nga Odette. Murag daw na ni mga dahon ang mga kahoy, mga tanom. Pero bagyo magka-recover ang uban sa ilang balay. Tungod kay ining kwarta po lisod ng taon. So niya namin patunong sa Kalinganay among labyon karon ang balay sa atong Vice Mayor nga si Along Ayuban. So, mulinta nga ni Pasig karon nag-recover na ilang mga balay. Murag na repair na kana tayo na sa kanina. May balay ni Hanina Regina. So, approaching na ni sa gymnasium na until now, wapag yun ma-repair. Ano ang basketbulan sa Pasig, guba ang ilang gamay na stage. Ano hinlo na ang mga katahuyan. Pero doon na yung mga dahon-dahon. So ato makita na karon ang gymnasium walay guba diring iyang site duro sa Luyo dagan kayong scene ng ukap. Wala mangon sa mga balay diri doon kaya nasalipdan sa gymnasium. Ini ang fire station. Okay. Kana so lang ang mga kuan cutting. Mga daot mga patwagwas. Ila po ni Maria Diyan nampurna sa kahoy din ilo na. Kay tanong sa ilang kabasakan medyo nindot ang tubo. Nindot ang tubo sa ilang kabasakan dito. So dili man malanipan. Mura man og na sabak sa uwan. Wasak. Approaching namin sa kapilya sa Kalinganay. Diyan karong adlaw ang kapistahan ni Senior Santo Niño diri sa ilang sitio Kalinganay. O kami manganta sa mga santos na misa. Daga na magbahay din ng dapita. Daga na magbalay din ng dapita. Iyawan si Snart at nahanap siya mga so simitado naman di ay ang Kalinganay pindot na Kalinganay karon kay simitado na so kani kani ang ilang so approaching na di nakaati ko karon pero sa una na lisod pero sa una lisod boy hindi ilang bato-bato lutaw o man yung mga daot na bahay din ala kasi
pagata. Eh, sudari. So, mana ni, bubitaha na ang kalingganay kay naanay kalsada pero wa pa mahuman. Ani, hari taagi din eh. Okay, so road machinery ahead. Okay, so thank you for watching. I love you mga Epi friends. This is Castor Ayuban.